Araw-araw ay may panibagong hamon. Sa bawat hamon ay merong pangyayari na pwedeng maging banta sa ating buhay. Sa sapat na kaalaman, masisiguro ang kaligtasan. Guardia. Sila nagsisilbing proteksyon at gabay sa bahay man o sa labas ng tahanan. Pero paano kung sila naman ang naharap sa panganib habang ginagampanan nila ang kanilang trabaho? Ako si Archie G. Caburatan, 11 years na nag-work sa CMU. Gikan ko sa Sumbalay, padulong ko duty sa trabaho, tapos side shift kog motor. Ni pabakod na ko ang motor dayon. Ano tumba dayon ni sibat nung to nakakuan. Pero na ilan na ko to nakapansa ko. Tanan ako sa hotel ni kuan ni binhor din na ni kuan mga pangos. Ayan, iburot na din siya, bunog man siya. Pagkaw mo nato sa kay, nakaya rin mo. Nakaya rin ako, pero igwantar na akong sakit at sa CMU hospital. Then pagabot na sa hospital sa gipa dressingan tapos gi tanaw og kwan ba nabay crack ng kwan tapos minor man ubag ra okay ra siya. I'm Hannah Angeli M. Ray, dili sa Central Mindanao University Hospital for 4 years already. So first ang atong una buhaton kung tuang pasyente is kaning adit na side shift naman sa motor niya, aning garas lang din naghubag. Usual na siya nga response sa tuwang badi nga mahubag, no? Basta na yun tayo mga injury. So sa aning nga case, pwede lang nga limpiuhan na nato ihang samad per miro, no? Kung naatay mga kaan, pwede lang betadine. Itong pong pwede mabuhat sunod, butangan og ice ang sa ihang affected area para mumenos ang ihang hubag. Kung inkaso og dili niya malihok ang katong part nga nabanggaan or naay naagi visible gid bitang nagahiwi or nagawas gid ang bukog, atong pwede buhaton pangita tag pwede ma splint or anything nga kaning mga kahoy nga pwede nato maatang sa affected nga part para dili siya malihok before ta mo adto sa ospital para ma-x-ray, ma-evaluate og insakto sa doktor kung naagi siya bali or wala. Likas sa ating mga Pilipino ang pagkahilig sa pagluluto, kung saan halos araw-araw ay may tinatayang sakuna sa kusina. Tulad na lang sa nangyari sa isang estudyante na habang nagluluto sa kanilang laboratory class, ay may nangyaring hindi inaasahan. Ako si Neil Julius Dilin, nagkuha kurso sa FBM Food Business. Na-assign ko sa kitchen sa Tiro. Ito na panahon. Panahon, nagkuhan may samong lab, nagpaluto may lechon manok, ato kay, pero baked lechon, pag gibutang na mo sa tray, ipasulod na mo sa oven, pagkuhan na mo sa oven, gitanaw na mo ang sulod kung luto na ba. Then, dagan mamagaling niya ito na mga manok, kinahanglan na kuhaon ang una na batch. Na pag-ana na mo sa pagkuha na mo sa tray ni, na slide ang tray dire pero hat man kay tong tray so napaso na si dire after ato lang ko gitabangan ko sa taga CEC gibut niya nila kamatis tuga sa kamatis dili yun sila na dili ipabasa daw kay kinang kung mabasa maburot man siya.
Ang first aid na gihimo nila murag dili siya effective kay niburot gyud siya kay ang duga mabasa ba gyapon, so murag gyapon niburot ra gyapon nagtubig dayon. It takes 3 weeks na naayo siya kay kagkuan man nag nilalom gyud siya ayo kay naluto gyud siya ayo ang kuan akong kamot. Ta ang sagibot sa pasyente is gibutangan ni og kamatis ang iyang samagnuso. Rag usual siyang response kay init, gibutangan niya og something, ang kamatis is something bugbugnaw. So okay siya iyang gibuhat sa as nga kuan, pero dili lang siya nga kuan kay pagkaon man gud iyang gibutang. So ang kuan lang atong effect lang is bugnaw iyang gibutang, murag na makuan na to siya nga murag sakto iyang gibuhat. Pero kung sa other cases atong pwede mabuhat is pwede na siya bugasan ni og running water imong ikuan, dapat ato i-insure nga limpyo ang imong ikuan sa imong kay basin og na mapanit ang samad, so makakos siya more infection. So dapat iyang gibuhat is iyang giwash ang iyang kamot sa running water para ma-relieve ang pain. Dili ta magbutang og kasagara, di ba, gabutang og toothpaste kung ma kung mapaso ta makasamot man gud siya kay irritate sa imong samad kay napo na siya halang po, di ba, menthol, so pasamot siya og samot og sakit. So kuan lang siya, cover lang siya sa area kung wala lang siya na dili lang bitaw siya kanang na pass nit gid ang samad. So, pwede na siya i-open lang na siya nimo para promote lang siya, madali siya ma-dry. In kaso po nga later on kay maburot man na siya gid basta kanang basta mapaso. So i-avoid po nato na siya nga busluton bitaw nato kan mas ma-prone po tat sa infection. So pasagdaan lang nato na siya nga mo dry up lang na siya og iyaha. Sampu ang patay at higit apat na po ang sugatan sa pagsabog sa isang rural bus sa harap mismo ng Central Mindanao University sa Maramag, Bukidnon. Sa kalunos-lunos na pangyayari na kinaharap ng Central Mindanao University o CMU noong December 9, 2014, marami ang nagulat, nagdalamhati at natakot sa posibleng mangyari ulit ang insidente. Kung sakaling maulit muli ang nasabing insidente, alam ba natin ang dapat gawin? So ako si John Manuel D. Bugayong from the College of Engineering, and I am one of the survivors of the CMU bombing last December 9, 2014. So isa ko sa student sa CMU lab, tas commuter ko. Usually ga hulat ko og bus pag-uli kay kuan sa Atbang sa market, mga around mga 5 kapin. Nya naghulat ta gyud ko og bus, tas niabot din tong bus mga around mga 5:30 kapin. Unya, so normal na gyapon nga nisakay ko, tas dito ko sa position sa in between sa bus yun, like sa pagsakay nimo sa center sa door kay dito na yun siya. So three seater to siya. Ubal ako ato, ay tapan ako ato kay akong classmate pod nga apil pod siya, pero wala siya naon sa. Unya, so after ato, nigo na ang bus, tas pag arrive sa main gate. So, syempre na magsakay man pud nga college students dito sa main gate. Unya, normal pud gyud na hitabo, tas na nanaog, tas na poy nag naisaka, which is daghan pud to siya, na timingan pud to siya nga daghan. So, na notice na ko nga daghan pud ga standing. Afterwards ato kay nag earphone man ko ato naglingkod, tas paglarga sa bus na wala mo ko'y na-notice ato something like na nag-ring or something like mamatay marag mandunggan na ako. So last na ako nga na-visualize kay nag-look up ko gamay, tas na-notice na ako og na marag orange nga flash. After sa orange nga flash kay marag na marag nag-sumbag, if I can describe it, kay marag sumbag akong likod, tas na blackout din ko tanan, like completely blackout. Tas pag regain ako sa ko ang pag wish sa akong eyes, pag sa akong pag eyesight kay murag gakahinay siya og kuan, murag kita na ko ang everything. So kato nga time if describe po na ko akong hearing kay as in completely nga murag grabing bagting. Yeah, so afterwards then ato na murag lisod ko breathing,
Okay, if I can explain good to siya, kay nagi something murag shrapnel tawag ana nga nisulod gyud sa akong likod, like muto siya pag describe nako sa pagsumbag. So afterwards ato kay murag napayap na regain akong consciousness, murag wala na koy visualize sa uban tao. So afterwards ato ni try ko og kuan if ever maka is makagawas pa ko, mugin akong first priority nako is to get out of the bus. So I stood up. Then afterwards din ato gi kuan sa nako kanang gi absorb sa nako ang environment kung naun sa gyud, kay syempre murag di naman siya permanent nga mahitab every day. So afterwards ato kay notice nako nga kuan sa akong pag visualize pag down kay ngit-ngit nakaayo, kay maybe it's because sa time nga mga 5:40 PM na to nya gabi pud ang smoke ato. Yeah, one thing for sure nga pag visualize yun ako sa whole bus, kay murag lahi ra gyud siya sa one movies nga mga suspense and all, kay I can actually see nga fresh bodies with wounds and bloods. So syempre murag I think na activated magyud akong adrenaline rush, so murag wala ko ato na murag na panic or something. So akong nahunahuna lang ato kay presence of mind lang nga mangita ko a way to escape, kay basin og nay next nga kuan. Tas it so happened nga kuan pag look nako sa back sa bus, nakita nako ang mga bodies, pero kita pud ko nga open ang door sa likod. So syempre mga bodies dito kay nasa floor. So all I did kay nagilatay lang gyud nako ang mga seats dito sa bus, kay so para merdili nako sila mga kuan. So that's it, kanang pag dali-dali ko gawas sa bus niya, ni ambak ko dapat dito sa kanang rag edge sa katong rag canal man dali to dito nga na yung mga grass dito. Tas pag ko na to actually sa atong nga time kay ako kabalo nga naigo dai ko or wala ko na feel og pain towards ato, pero na notice akong classmate pod nga nakagawas pod siya dito sa door dapat sa driver nga ga start daw og bleed akong likod. The moment nga nagawas ko kay ni abot akong classmate pod, tas yang syempre naman siya naigo sa likod, so di ko makita if naagyod. So mention siya nga ga bleed ako, ga sugod og ga red akong likod ketong uniform ako ato. Tas gi touch da ko ang akong likod, gi reach out din ako akong likod if tinod ba. So na notice na ako nga nagay blood akong nakita sa akong kamot. Moments after ato kay nine do nga habal-habal driver, so iya kong gi-approach. Tas ada siya sa kuang nga ipadala lagi daw ko og hospital. So niadto ko sa University Hospital, kay gipalingkod ko nila nya, gi-check ko sa mga nurse dito, tas gipahubo ko nila sa akong upper nga sa akong uniform ug sa akong kuan nga nay something UDI nya. After ila din kong gi-wash nila akong likod gamay, tas ila din gi-butangan og patch sa akong likod. Kadugayan dayon kay nanamay itong mga ambulance, so gidala ko nila sabay sa akong katupong mas critical pa yun sa kuha. So nanikod ako ato padulong sa kuan dito ko sa na-admit sa Adventist nga hospital. Sad to say nga murag ako gyud pinakalas nga gisulod dito, kay murag medyo ako may murag okay lang nya. Yeah. Compared sa uban nga di na gyud sila katindog. 10 days gyud ko sa hospital, which is very long. Nya yeah. Giobserbahan ko if na effect gi-inject ka naman kog anti-tetanus, gina-change akong kuan akong bandage or patch sa akong likod daily, kay tungod sa akong bleeding sa likod. Yeah. After nga na kuan ko nakagawas ko sa hospital, kay gi-observan ko for 1 month, so mabalik ko na po sa hospital to check up if na-emerag movements akong shrapnel sa akong kuan. So akong shrapnel kay na-locate lang yun siya in between sa akong ribs, so located nga marag in between yun sa akong abdomen o sa akong lungs. Okay, in case sa bombing or any kaning mga casualties, no, any nga mga insidente, kung pag ano ni mo si mong self is you are okay, ha, awake pa ka or minimal yung injury, make sure nga kaning the area is safe para sa imuha. So kung sa in case sa bombing, sa bus man ang nagbuto, sumunaw ka sa bus, so keep yourself safe.
kani mo imong safety good at first. Then check yourself kung unsa imong mga injuries, kung naba kay mga minor injuries, kung asa dapit ang mga bleeding, asa dapit imong mga deformities. Kung naay may mga active bleeding, pang pwede nimo button is kanang apply pressure gid ka per minute. So mo gina siya tong first aid sign na nga mga butang or any types of bleeding, mga sakuna nga mahitabo. So apply lang ka pressure or meaning butangan lang gid iduot lang nimo atong area para prevent lang siya og bleeding para dili kay kadaghan nga malus nga blood. So kung nakay panyo, pwede nimo gamiton or anything cloth nga pwede nimo mataplak sa imong samad para dili kayo siya magsigig dugo ay kung nakay pwede mahikot dito nga area, pwede nimo siya ihikot. In kaso po sa mga naay mga case nga kanang amputation with bitaw, kanang maputol gyud ang kuan. So pwede buhaton is, example, diri sa muhang paa, hikta nimo dito duol gyud dapit sa stump kung aha dapit na putol para prevent gihapon og bleeding. So inan agya pa din tawag og help gyud ayon immediately para mato diretso sa hospital. Sana ay nagsilbing paalala sa atin ang mga nakita at narinig na mga posibilidad ng sakuna at disgrasya na pwedeng mangyari anumang oras o lugar. Sapat na kaalaman ang ating kailangan at tayo'y maging simula sa paghahanda. Kaya ako ang magsisilbing ilaw. Kami ang gagalaw. Ako ang magpapanatili ng seguridad. Ako ang daan. Ako ang magtuturo. Kami! Kami ang nagbibigay impormasyon. Ako. Ikaw. Tayo. Ang Central Mindanao University. Sa College of Human Ecology. At kami, sa Departamento ng Hospitality Management, ay naniniwalang Ligtas ang may alam!